Menos na ang mga tao nga miduaw karon sa mga sementeryo sa Mandaue City apan pabilin ang hugot nga seguridad nga gipatuman. Ang report ni Nico Sereno. Kung itandi sa miaging duha ka adlaw, menos na karon ang mga tawo nga nangadto sa mga sementeryo sa Mandaue. Sa Barangay Gizo, kundi inahimutang ang upat ka mga menteryo nga nagtapad-tapad, padayon ang pag-abot-abot sa mga tao apan mabantayan nga di na kaayo daghan itandi kagahapon. Nagpabilin hinuon ang hugot nga seguridad nga gipatuman sa deployment sa mga security personnel. Sirado sab gihapon ang parte sa BB Cabahog Street sa mga sakyanan, gawas ni atong nagdala og mga PWDs, seniors ug buntis nga makasud. Since kuan naman ta sir, special working day, expected na gyud ta ni sir, mo minus-minus na gyud ni. Kay ting trabaho naman, ting klase na pud sir. So basig karong hapon sir, mo gamay-gamay na pud gyud ni sir. Matud sa kapulisan, alas 6 kagabi mo ilabing daghan nga mga tao nga miduaw sa menteryo. Hangtod sa petsa 3 ang deployment nila sa lugar, kay gilauman nga may ginagmayng mobisita gihapon sa dapit, bisan liwas na sa kalag-kalag. Generally peaceful ra gyud siya sir. Natay mga nakonfiscate gahapon sir, minimal ra jud kayo. Gamay ra gyud sigarilyo, katong mga kuan sharp object nga mostly ginagamit sa panglimpyo. Samtang gihangop sa usa ka pari ang padayon nga pagtimaan sa mga tao sa solemne nga paagi sa adlaw sa mga santos ug minatay. Mato ni Monsignor Tony Medida, lahi ra gyud kuno kaayo kini sa talan-awon sa miaging duha ka tuig tungod sa pandemya. Last 2 years wa man gyud to murag bawal man gyud ang biteryo atugod. No entry ba nga wa gyud taon to siya. Pero ma-feel na ko ron nga mga tao kanang murag kanang dasig sila nga mobisita gyud ba. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.